Hi guys, madong adlaw na tong tanan. So kung adlaw guys, dako sa kalsada kay toslik ito i-practice og sugo. Ito papalit og shampoo. Arang gibantayan dari kay narabay sakyanan uban magpahaguros ragdagan. Tuwa na to Dara guys, gawat kong liksi. Namuot ko sa forma kay nawa ko naka panudlay kay sugo lagi si jang na nagpapalit og shampoo. Arong maanad ko no. Damay nangutana na hag. Asa ko ni padong asa ko no simbahan sa puti ingko adto babaw. Naman ko roy misa pud mi ka kuan. Kasimba kay magsundo pud ko nila ati mo ni karon. Practice liksi. Namagat ko sa ang forma kay nauwaw ko kay di nangutana na hag wa maday ko naka sanggatoy. Ginoo ko. Madugali kagang buhok naka kuan wa man pud koy wa man panisud aw nana na loy lang managdagan kamao na anaro ni kay grade 3 na jag magtrabaho nako si Jani susugoon dari nagpandong unta kabe kay init nin sa man kabe palitan og shampoo ja kay mas nauna pa man kas nagtinda dito man sila gikan sa kuan ubos no ja na mairo ha na mairo okay ra na paday sukli ikaw di lagi magdagan maglakaw ra gud kinsam day maligo kami alyan di sa ka maligo kay gikan pa kas init magpahuway pa nagpadung unta ka kay grabing inita kana naghinog sa kapayas Naguwat ko sa chat ni Ate Flor Delisa kay magpasundo ko sila. Bahaway sabi. Ay guys, magkwantag kamunggay, maglawoy mi. Kaya murag lami ihigop og sabaw. Tas nanay nanguag galugbati, ako nanguag og kamunggay. Nimi mo kamunggay dali kay presko pa dyan. Di paras sa oras Manila pa mi nagpadyo. Sus. 5 kapalwa. Jeez. Daris probinsya magpudyo, lami kadyo. Basta kulihan pagkamananam. Hoy! Vitamins liksian. Mana? Yan ma? Ato ko niya ako ra. Okay. Okay. No. Pamang ko na mahal. Kamuti ra to ang bikain isa ka buok ug tundan. Ulit si mamitiri ma? Paman. Si Mama Ikag siya tayo meron ng tagbuon. Paano sa mga ito palit o plastic ko naman? Ginoo ko. Atong na nahihilin chat. Kaya kita kung kaya nagpaburot ng plastic balon. Why plastic balon sa alis siya? Hapon na ko si pangita. Ato di ay patlangkam. Wa man galis. Merkado, putlongkam na hinoon. Ay, ginoo ko liksi. Kapila na ko kabalik-balik na ito. Ayaw ko labda. Daga na kahapit. Magduwa pag balisik balon. Ano ko kajuwa kinha? Jesus. Lugay ra. Diyan sa man natin. Mangutot ko. Ano na mo burot. No, may plastic balon. Naway utot ng burot. Wa kay lingaw? Ha. Mangutot ko dakpa. Lingaw ka. Ang gidaghag kamugay kay ganahan kog ni kamugay. Ang utang tama? Wala po ko kakaag ganas nga lapwaan, maglapwa ko. Kalau to ma. Lisod. Kita
Kanay kung Magkawan ko kamong gahan din kanan da tanawon kay nay daghang lusa-lusa. lusa. Lusa. Nagilis na ito sa riya. Ngano man? Wala, hindi mo na. Dagdira narabitos bahay igang pud nay. Ninggil it di ay. Ag. Ag short man. Ag. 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 Ag short man. Imong gibutang as alya nagtawas? Nga na anta mong duha, di mong gibugno, mag tinabangay mong duha. Di nga magligo, o kinsay, wa na hibaw ang alyana, imong tudluan. Di kay mong bugno mo. Bad na. Ma. Ma. Kaingan mo ma. Ma. Nakay biskuit, Bigse? Wow. Tagay liksian ka. Dede, ng biskuit ari. Nakay mabaida kay. Nagaan ng biskuit. Naturit to. Pilian si ko ng buta ah. Hindi naman sil. Ang silbing ko na natin. Nabang biskuit kay. Nabang pagkita. Agning hatag, salamat guys ning hatag ni Lexig Aliana. Ug ni nanay. Nahurot dahil ako. Gipalit og vitamins uy. Insa ditong vitamins 30 ka buok. Kanya nagatas ang sil. Kay nagatas kasi maka Ug kuwang katong gipalit mo makaang gapon. Isa man ka. Vitamins man di ang siguro. Kay og mga makaon tanaw tong mga biskwit atos taas. Importante mo vitamins. Ug mga biskwit. Okay ra man ang biskwit kay na may klase. Ang pagkasi ba? Kaon ra snack ra mo bahaw. Kamuti. Ma. Ma. Ini. Na, Ma. may problema. Ma. Ini grade 3. Ini kapares siya kung ulit. Kaya mag Tingay ko. yat-iyat ka sa eskwelahan. Kuan good. That. Man turagat sa kailangan. Kinsa? Ubanin ko. Mauba, magtrabaho ko. Ay. Ay, ganun ko ubanan. Maguban pa dahil ko nimong grade 3 naman ka. Dapat magalis pagka grade 2 nimo. Di na ka ni hatid-hatid sa inyong room. Di na ko maghuwat ni Mugna na bagi mong ma'am. Ikaw na yung maghuwat. Ani. Mag-uha na. Madali nga, grade 1. Unang pakuilan. Di man patahatan. Oo, natulang ito ko ng bagyo. Si Lexi. Hinak man. Ihatid na gali na. Pahuwatin pa siya ko ni Jag. Tama na ilang ma'am. Ay sa pa ko makauli. Hindi, magbabuan ka na. Tigbuwang na. Uy, said 8 na. 8 na ka puhon. Dugay ra oy. Dugay ra uy. 7 pagali to. Mo 8 na ka, bag-uho na po itong kasulatan sa Oh. imong papa. Pero useless naman po itong kasulatan. Diyan gipurmaha sa abogado, kaya wa man dyan yung Ma. tupad. Ma. Ika nang pauban nun. Asa? Sa trabaho. Iyan. Kung mas pa pa din yung uli. Dili ka magsilbi. Hindi ko maingan ko. Hindi. Lagi ko. Mamatay mo sa checklist. Kauwan mo ko nila. Ha? May kaon? Maingan ko nga. Pa. Himan mo suwat si mama. Gusto lagi ka. Hindi. Mag-apil, apilan ni bago na eh. Oo, may ako. Bago? Bagang bago, pinakanan. Mo edad kag 8, katong kasulatan nga kang pirmahan sa abogado. Doon na po kong abogado. Bag-uho na po to. Useless yung mga pong pirma sa abogado. 8K ang buwan, habay 8K buwan. Lugos, magalis 3,000, 2,000. Panghambog nila, 500. Sa kalibo. Pwede ko yung halos ko. Sus. Ay naku, labda. Dito. Dito ako sa tribunal. Yum. Ngayon, day.
Pakuha mo. Nakuha tayo. Ang naku. Basig ani maniot tudaan. Wow, yummy. Ugawan kalit siya dili ingana. So, yan, may ganitong lami. Lami gipatong nimo ng pagkaon sa hugaw. Lami day na. Okay, muha sa bago. Ay, day daghang grasya na pod. Salamat eh. Mani na, mani. From ko ani lanaw. Pati ng kalamay gikas lanaw. Anong naman mo para sa gikas lanaw? Katong ka ni Chings kalamay mo lagi na. naman sing kalamay sa lanaw. Ay ay. Tabi na nga bata. Kari may lami avocado. Ay nagaluso magatang suman. Tagay sa tay suman ay. Aw. Avocado. Unsa man ito? Pasingutan. Tabangis mamay kabi kag mga sidlanan. Huwag sila na ni mga kay mga anta. Kaw. Tabangis sabi. Si tatay pa ka na po dahil na kaya na may lamang sa dawi. Ito na lang. Nalagi skype slip at si email. Ako na Netflix talaga sa mga Oh, baboy. Para magbaboy sinog ba? kaon. Grabe grasya pa imo ga. Nalagay siya. Pinalitan taon sa daplin. Sa dahil ni mama. Mani na day. Di na po patulog. Uwang pa. Lumipad na. Kinsa nagluto din sa mante, di na di ta mawak-wak Lami kiki. na. Lami. Wak-wak kiki. Lumipad na gabi eh. Tupat, magod na. Hello ne? Katatay ne? Upas ka diha. Katatay ne yung gamiton. Tao ka isa. Oh, habi ba sining manihang daghan may Mani bitaw na sa lanaw na. daghan may Kamigan na nga. balot-balot. Kana basig mo par ka sa wakwak kikik dana. Hala. Tupas ni Ate Amy. Toasted Ano peanut. doon ay? No preservative Sa kuna added. isang sabaw na nada pa ipensikin dali at Wala yung Ay, pinsikin. na pansit. Pansit ni Marong parak. Naparak na pag Kabala na sila mga pinili sa dahil. Ay! Ko Maria. Nay, isa pa nay, palaksan ka sa palaksan ka, di masuko ka. Bawal yung nanay. Mani. Di aliyan na palaksan. Alexan. Mukha ang kagaramay nay, gikas kuan. Gikan sa wakwak kiki. Ma! Things kalamay, April 22, expire! 28 pa di ay. Gihimo 22. May expire 28. 26 pa. Kay Mito 26. Bukado na. 28. 2025 na, April 28, 2025. May expire. Kano pawag na? Mariano ay buot aw. Hi guys! Nauli na dahil Miss Ate Flordelis. Agi kami ubay. Pening ato siya sa ijang Honey Mario. Dahil kuan dia, arang bugnawan na ni kaning gisid sa rip sakit ang kuan. Mata kay arang inita ganina. Mi guys. Ay. May kutsilyo ko nagtinapo ko kay isa kapoy. Kapoy ko sa arang inita. Mi kadyo. Kanta guys. Kasukalan na. Silik si po ano mo buutan po. Nga ni naman kumakain o kuhan. Bukado. Nyay! Nawa. Anong gikaagang abukado? Hinog na ito ano? Hinog na bitaw ni. Dahil man. Dahil ito ano? Hinog man. Evergreen. Yan na! Tug, pasaliana. Kyle. Liksian! Hindi ulit yan. Hindi aring mo na yun ah.
Namugbo to. Pait-pait pa man. Katoy mo kuhaan do? Katoy mo kuhaan? Mak, lagi mo tagpuro, mak. Hindi makasakay ng anak na itong hapag man. Ketat lah. Katuman, agbata bas. Yang uya, baka sakay ba nga habag man. Siya biglamok. Dixie! Nako.